Ang pagbag-o o pagmatarong dili sayon. Lisod kini buhaton kay ngano unang-una doon natay mga kinaiya nga hiwi, ikaduha, doon natay mga taras nga mobalik gyud. Labi na kung matandog ang atong garbo, hantag ka ng pamulong og sakit, dili malikayan. So dili dali ang pagbag-o. Dili bot pasabot nga nagtuo ka Ginoo automatic na din ka mabag-o. Dili. Kinahanglan ang pagbag-o proseso. Kay even sa kung kagalingon makaingon jud ko nganong ako man Lord. Kay nakita sa uban nga ako sobra kabuluyagon. Then doon na po kinaiya nga din mautsad. Pero aminado ko na sa kung kagalingon mo nang mag-ampo ko sa Ginoo, ang pagbag-o sa tao dili di ay dali-dali kun dili proseso. An ikaw sad sa imong kagalingon nga gusto magbag-o, kinahanglan ubanan po nimo ampo sa Ginoo nga din pangayoon nimo sa Dios nga hatagan kag kinaiya sama kaniya. Pangayoon nimo ang hiyas nga diin makalangit nun, dili impornohanon ug tabangan kaniya nga magbag-o sa imong kaugalingon. Kay ginaingon man si kinsa di ay ang bag-ohon. So hinumdumi kini ang tawo gali nga makasasala nga andam magbag-o sa giyang kaugalingon, magfiesta ang kalangitan sa kalipay. So kitang tanan nga makasasala igsuon, maningkamot ta magbag-o sa atong kaugalingon kay ang pagbag-o magsugod din na sa atong kaugalingon. Kay bisan pag unsa kanindot nga pulong ang imong madungog sa pagsangyaw sa social media kung dili nimo isulod sa imong hunahuna ug sa imong kasing-kasing, dili ginamo tuhop. Kinahanglan ang pagbag-o ato sang gustuhon ug ato sang pangayoon sa Ginoo aron masubay kita sa insaktong dalan nganha sa pagmatar. Kay bisag unsa pa kadautan sa tawo sama ni Maria Magdalena nga mananapaw sa una pero sa dihang miabot ang Ginoo gibag-o siya sa Dios ug gipasaylo. So kita usab doon natay chance nga magbag-o ug pasayloon sa Ginoo nga atong kalapasan kung kita mangayo lamang kaniya ug kapasayloan. God bless you.